Hello mga minamahal nako nga mga higala, mayong buntag diha kaninyo. So karon mga higala, muadto na usab kita sa atong trabaho. Bahalag hubag-hubag pa ang atong mata. Kay nisayo man ta og mata, alas 4 pa lang mata na kay mulihok naman ta, maglimpyo og para paranalyas, para limpyo pud ta tan-awon padulong sa atong gidyutihan. Ug pagkahuman mga kahigalaan nato og limpyo sa atong mga gamit, maligo na dayon og human og ligo aw ilis, tapos lakaw dayon kay pag-abot sa area mga pimanta para mawala ang katugnaw sa kabuntagon. Og mauni mga higala ang atong agianan padulong sa atong trabaho, kay mao man ni ang atong kinabuhi nga kinahanglan kita nga magtrabaho aron kita nga makakaon, kay nag-ingon man ang Ginoo nga ipatulo nato ang atong singot aron kita nga makakaon. Mo nang kinahanglan samtang kita nga niya sa yuta nga gihatag sa Ginoo aron puy-an nato sa madaling nga panahon, maningkamot ta aron aduna tay pagkaon para sa atong pamilya usab, o daghan mga panginahanglanon sa kalibutan apan kanunay tang maningkamot, bahalag ginagmay basta naa. So mao ni mga higala, musaka na punta dito sa second floor sa maong building nga atong gidyutihan. Mao ni ang atong agianan, musaka pa ta para makaabot ta dito sa atong posting. Mao ni ang kinabuhi sa gwardiya mga kahigalaan, bantay ta sa area aron nga ma-secure ang area. So mao ni mga higala, lakaw-lakaw ta kay paspas po taglakaw kay taas man tagtiil. So kay ang atong karilibo naghulat sa tuwa. So, mao ni mga higala ang atong agianan, medyo ngit-ngit na kay walay suga. Og pag-abot nato sa second floor, mao ni ang area sa second floor mga higala, dako kaayo ni nga area, kay mao kining ginatawag og department store. Uhon bag mahuman ni diri na pud ta magsuroy-suroy, mangita ta og mga palitonon, bahalag walay kwarta. Muhahaha.